Miabot na sa 104 pesos hangtod 112 pesos ug 50 centavos ang presyo sa kada litro sa diesel dinhi sa usa ka iladong gasoline station sa Davao City Martes sa buntag. Samtang anaa sa 81 pesos ug 10 centavos hangtod 82 pesos ug 10 centavos ang gasolina. Human magpatuman og laing hugna sa oil increase ang mga gasolinahan. Gibana-bana ang 20 hangtod 23 pesos ang dugang presyo sa matag litro sa krudo ug 12 hangtod 16 pesos usab matag litro sa gasolina. Tungod sa sagunson nga pagsaka sa presyo sa kada litro sa petrolyo, laing kalbaryo na sabkini alang sa mga motorista. Sumala sa mga driver sa public utility jeepney, misamot na hinuon og kamahal ang presyo sa petrolyo tungod sa siging usbaw. Dugang nila anaa sa 22 ka litro sa krudo kada adlaw ang ilang matubil sa ilang gimaneho nga jeep, mabarato man o mamahal ang presyo sa kada litro sa diesel. May reklamo na sila, sanglit dugang problema kini sa ilaha, hilabi na nga mobayad pa sila og boundary kada adlaw. Halos wala na sila mauli nga kita para sa ilang pamilya. Busa mihangyo na sila ug usbaw sa plitihan. Takot-takon po nila kay peting mahala na yun sa krudo niya. Di na may ka tarong og kuan kay gamay na lang among mabilin sa mong pangngita ba. Okay naman siyang increase pero gamay ra jud kaayo ang increase gyud. Sa tinuod lang among round trip man gud 400 among krudo. Among masubra sa among round trip 100 lang kaonan pa namo. Gamay ra jud kaayo siya. Pero karong bag-o, gitugutan na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB ang usbaw sa pamasahe, 14 pesos sa traditional nga jeep ug 17 pesos sa moderno nga PUJ. Ang nasinating pag-usbaw sa petrolyo resulta gihapon sa padayon nga tensyon sa Middle East. Ipaubos ang krudo sir. Mao gyud among kuan sa kuan. Karon maglisod jud tanan mi nga driver. Grabe. Igor jud ikrudo ang among income. Wala man po ikuan among kuan kay ang maintenance man sa sakyanan mahal pod. Mao nang lisod nila ibaba. Dapat utad dungagan ang tagamayon ta nila. Kay lisod kaayo ang sa pare sa kuha nga akong madala gamay kaayo. Estudyante ra ko di ko kabayad na sa eskwelahan. Mait jud kay siya. Ang among duong pamasada ron dula na lang mi para makakaon lang. Nangandam na ang LTFRB alang sa ipang-apod-apod nga fuel subsidy sa mga driver o operator sa mga pampublikong transportasyon. Busag yawhag karon sa LTFRB 11 ang mga driver sa PUJ, multicab ug sa taxi sa Davao Region nga magpa-validate na pinagi sa pag-submit og mga requirements aron maka-avail sa fuel subsidy sa gobyerno. Mudawat sab og mga requirements ang opisina sa LTFRB 11 alang sa ubang klase sa pampublikong transportasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.